One TV News Break. Duha ka spillway sa Barangay Trigos nga problema kung mag-ulan, sulbad na. Natagan na o kasulbaran ang duha ka spillway sa Barangay Trigos nga giproblemahan sa mga residente sa higayon nga kusog ang ulan. Nagkanayon si Barangay Trigos Kapitan Roger Abis nga tipik og bahin lang ang maong proyekto sa iyang barangay nga gipunduhan sa Sinso Samis Administration ilalom sa pagdumala ni outgoing Mayor Indy Waminal. Ang usa nini may kantidad og dulan sa 2 milyon ka pesos din solid nga box culvert ang gihimo sa maong spillway. Aron sa tuyo nga malikayan ang paglapaw sa tubig baha sa higayon nga taon-taon nga pagbundag ko na pagbundag sa makusog nga ulan. Gawas nga dili maagian ang spillway sa mga motorista, moabot pa ang paglapaw sa tubig baha sa mga residensya. Ang pagtubag sa Sinso Samis Administration sa duha ka mga sapa sa maong barangay gikalipay o gipasalamatan pag-ayos sa Barangay Council o sa katawhan sa Barangay Trigos. Usa sa permirog yung hatag ni nako ang school fence. Dayon ang sunod kaning duha ka bus culvert karon nga nahatag po niya o akong ungguing nga reservoir nga trabaho uno na pod. So daghan pa ang akong daghan na kayong nahatag nga mga proyekto ni Mayor diri sa ang barangay. Sa una, sa wala pa nang bus culvert nga gitrabaho karon, culvert pa na siya sa unang panahon. So kana nga sapa diha panahon nga kusog ang ulan, mo overflow gyud ang tubig diha. So ang tubig ini overflow mangarsada gyud. Usa diha kay sa una pagkusog gyud ang kuan pag-overflow tubig na ibalay diha nga gilanapan gyud sa silong gyud nag-agi ang tubig sa ilang silong gyud. Kusog gyud kayong tubig diha nga panahon nga muawas gyud na siya. So nagpasalamat gyud ko nga na kuan gyud na aksyonan gyud dayon ang akong request nga na kuan nag-bus culvert gyud ni Mayor na hatagan ko na dayon nga duha pa gyud ka bus culvert ang iyang gihatag sa amuang barangay. So ang kuan sa mga akong mga katawhan rin nga dako gyud kay nila og kalipay nga diha dayon nga naaksyonan dayon ang mao nga proyekto nga ming kuan na gyud siya ming naa na gyud dayon ang proyekto nang dako gyud kay kalipay sa mga katawhan sa barangay nga dili na gyud ang tubig dili na moagi gyud sa karsada. Ditso na gyud sa sapa nga puhon mahuman gyud na siya. One TV News Break.